Kumusta? Mga maring mga palit na naging welcome na po sa akong channel. Karon adlaw linggo ato karon sa Matina sa balay sa akong partner kay nagsabot mi karong adlaw na tunduan ako siya magmotor. Gusto na ako makabalo siya og motor kay para itong sa kapoy ta mag-drive. Di ka mo ta magtrabaho nya kapoy ato paminaw nya dito ganahan mo drive. May nang siya pero itong pag-drivon ba kay naisip na ako nga dapat makabalo na siya mag-drive og motor kay para just in case nga medyo kapoy ko mag-drive, siya mo drive. So ato na to siya rong taod-taod. Isa kay katul kay kundunggan. Siya yawa. So tanaw to karon kung makaya ba na mo ni og one day lang makabalo siya. Ha? Kabalo man ito mo bike. So, na ako yung feeling na nalira na siya matudlo anong motor. Basta di lang maratol ni. Tapos kung makabalo na siya mo drive, di syempre, pabor na kay ko. Ikaw na akong sakay. Ayos, sobrang inana ba? Karoon naman ako naisip na eh. Tangaagin ako eh. Shit. O, karoon matundok sa ilaha. Damo sa na ako magamit. Tapos, hapito na to ako ang namo ko i-order dito nga kamote ganina. Hapito na to karoon. Tapos, diretso na taglakaw. Bites. Nakakuron din sila. Toy! Basta Toy! Sabak kay ka! Para kang iro. Sabak man kay ka mga kagbuang niya. Toy, anong sabak man kay ka, Toy? Sabak kay ka. Kisa kamera. Kisa, ikaw ba na oh? Ulul! Ano, sang Klang? Ano sila? Dito. Hi. Klang! Anak ko, Klang. Yip! Klang! Mo nagligo? Ikaw nag-secret. Uy! Mayo! Nagay ka? Si Buang! Si Gago! Lang, pagdali lang kay hapon na! Pagdali kay hapon na! Kang! Sa baso? Kang, kamote Kang! Hi Soy! Kang! Masingko na Kang! Kang, ready na ka? Oh, ready na siya. 1, 2, 3. Uy, gipaningot na kong ilok. Init kanyo. Stress mo ko. Lang, 0 di mo dagan. 1, ina yung dagan. Bye-bye. Bye! Okay, now let's Lang, 0, 1, Hinay lang. ina yung dagan na nila. Kung saan mo nagkumot, mo na kinindagan niya. Mo na hinay. Kung saan mo na kinindagan niya lang. Tapos ikaduha, tama-tama lang. Sigan niya po siya pero ikaduha. Gusto mo ka balance no? Tapos kanilang katulo. Tapos to dapat kusog na itong dagan dapat aning gamay. Karon lang kaupat. Tanawa, mo ni kaupat dapat kusog yung dagan tanawa pag ginay yung dagan ang titingog niya wa. More ginay po. Dili mao ba? Wala na mao ba? Dili ra gud siya pero dili siya dapat mao. Tapos isa ni next na mo nimo tamak, dili mo tamakan, dili na nimo tamakan na. Padulong dito. Ha? Padulong ka na ng tamak dito. Gani. Karon kay kuntay na ay patungas gamay diha, atras ka. Balik ka og 1. 1 na pod. Para mo tungas ka bakilid kay kusgan man kay nang 1. Ang ina mga bataan. Balik ta. Kay gandit.
Morning 1. One ni two. Two. Oh, two. 3. Oh. 4. Ah. Oh, ano ko do? Ang pagbalan. 2. Tanawa ko diri ba kay nag-teaching ko. Tapos 3. Tapos 4. 4 na ko, na ako sa 4th gear. 1 to 1. 1 hand lang na ha. 2. 3. Ay. Tanaw mo ka sa camera, tanaw dito kung ginabuhat. 4. 1 lang ha. 1. 2. Wala ko ni hulong ha. Kung hulong mo to, yan lang pwede. 3. Tapos 4. Yes, lagi sa kinandri. Practice ba kay para? Padlock ang uko. Ay, cardlock lagi. Nausam ka na mo ko diri. Sakay. Di ang ako mga sige matumba. Matumba man. Kabalo ka kang balance. Ingo ka. Ha? Pabike na. Kunya, kaniwa mo. Pares naman na. O, sige, 1. Wait lang. Hinayin na ni mo kumot ha. Kasi hinay na juga ayo ha. Oo. Hindi, wala lang ako nito, Vic. Kalisip ka, hirap sa balik ko. Kapuya ato eh. Hindi siya kabalo. Surrender gid siya kadugayan. Ako po kadugayan. Hadok naman po ko. Kaya mura man po dug. Mura magkadugayan. Mga hulog naman sa kanal. Paita. Naisip na ko nga dango na lang. Pasagdaan lang ako. Bahala dili siya makabalo. Iba si Mon sa po niya pa magasgas pa noon. Tang iyang tuhod. Bitag ako ang tuhod. Magasgas. Iyang tuhod. Dalawan ba kita masamad. So, I decided na to put a stop sa practice for safety reasons na lang po. Kaya kung i-push pa na ko ang practice, basig maunsa pa hinuon mi. I cannot put her in any dangerous situation, you know. Sabi mo na ako kaya niya. Kaya nagtuo mong ko na kaya niya. Kaya kawala mo siyang bike good. Lisod man siya. Di man siya daw siya kablo mabahalan sa motor. Kasabot man ko anak. Pero dira ang good po ko nag-start. Pabalo lang ako mabay. Then taod-taod, gitry na ako ang motor. Nakabalo rin po ko. Di mi parihas. Tapos maglisod po ko. Focus o tudlo. Kaya yung mga pag-umang ko nagsunod-sunod sa mga. Pati banding mo na mga bata. Subdivision to. Wala yung mga sakinan kaayo. Nya, sikitag pumadlong. Yawa man to eh. Pero na-enjoy gyapon ko sa akong gibuhat. Sa among gibuhat kay kauban ako siya. Basta magkauban mi anan duha bisag unsa pa namong ginabuhat. Gina-enjoy jud mo na. Bisag unsa pa na masig simple lang kay nangabutang. So, kanang mga aktor diha nga nagaplano nga tuduay lang mga asawa, mga uyaw, mga manghud nila nga babae, mga lalaki man na. Ayaw mo pag-expect nga dali ra kaayo kay dili tanan ka wala magbike. Dali ra tudluan sa motor. Kailangan taasan pa ninyo inyong pasensya kung matudlo jud mo. Mas gwapo kung gusto jud nila matudluan sila. Kay mas dali ra sila makatuon kung in the first place gusto nila ang ilang ginabuhat. So mga maring mga pare, I hope nga naamoy nakuha maski gamay lang jud kaayo nga lesson sa ako ang kaagi karong adlaw. Punta sa bayan na pud ko ninyo susunod. Higayon, hantod rin na lang siguro ang akong video kay para ma-edit na nako ni. Kunya ma-post na nako ni kay Domingo na malabang by the time makita niyo mga pila na kaadlaw. Kinahanglan ma-edit na dayon ako ni. Og salamat sa pag-uban sa kuha karong adlaw. Amping mo tanan. Kita-kits pohon. Bye. Let's go.